So mata, so man tay isda karong adlaw ka wala tay dunggo no. So atong himuon karon para mapuslan ta, maglaroy-laroy ta ng kadalanan, mangita tag tao nga atong pasakyon. Kumbaga magpalibre sa kay sa ta karong adlaw. Para lang tay mahimo karong adlaw ba. So kanang XRM ato nang ibilin kay expire man ng restaurant ana. So kung click atong dalong kay kompleto man ni. Onya, gusto mo muuban? Tara. So matas, first time na to nahitabo sa tong vlog nino nga magpalibre sakay ko kay content nato isda bi ano, unta na ay mo sakay. Madam, asa ka? Asa deka? Ha? Lote? Tara, gapalibre sakay ko madam. Lagi, iatod ta ka. Asa deka lagi? Ga-vlog bang ko? Tara na, itod ta ka. Oo. Ay, ayo kadlo ka ng dako, padakop ta eh. Tagbos nagpakaon sa tuwa. Sa lote na ka? Ah, sige. Ayan na pa masahe madam. Ayan na. Ga-vlog bang ko madam, wala ko mag-content karon ba? Ikaw ang first pasahero. So si Madam Matas sa galote siya no og niadto lang sa anang SS kay na sige process. So ato sa gipuntahan na nganong alanganin ka mo sakay sa kuha. Iyang tubag sa kuha mahadlok daw siya kay dili daw siya anadana. So ako sang giingnan ayo kabala ka madam na ay motor na ko dira bidyuhe akong naong bidyuhe og ang plate number. So mao na akong giistorya sila nga pasalig para ang tao Matas dili mataha sa atoa. Pero panahon na madam di jud ta mapatakag pasalig sa tao. Ako isa man ko ka content creator, pwede mo videoan ako motor, akong plate number. Oo. Pwede mo videoan. Kaya ka-vlog man ko. Sa sige na mong tabi-tabi ni Madam sa dalan Matas no, ako siyang giingnan nganong alanganin man jud kaganiya mo sakay sa kuha. Di ay Matas so niaging mga adlaw ang iyang amiga daw gikag kaning unya kadlaw ni uli ni sakay daw og tricycle tapos ang tricycle giingnan siya nga ihapit siya og kasagbutan. Mao Matas nahadlok ang iyang amiga no so ang gihimo siyang amiga gitubag-tubag niya ang driver. Karon ang driver niingon daw siya medyo nagdiskarte siya ba. Niingon daw siya ang driver nga iyang asawa tuwa sa abroad unya gimingaw daw sa ana-ana mo daw ang ihapit sa kasagbutan. Siyempre ang pasahero na siyak nahadlok ang gihimo sa pasahero Matas gisuklan daw niya gitubag-tubag daw niya ni dako daw yung tingog niya samtang kadlagan ang tricycle. Ingon pa ni Madam Matas kana akong pasahero no ang iyang amiga daw bisag daw nagkurog-kurog nagsukol lang gyapon daw siya wa daw sa nagpahalata or wa daw sa naratol ba kumbaga gipakita niya sa tao nga musukol jud daw siya pero kulbaan na jud sa Matas kay gakurog-kurog na gud. So ang nitabo Matas gihunong na lang sa driver o gipanaog siya. Siyempre ato masulti dira salamat sa Ginoo nga wala sa madayon og dala dito sa kasagbutan. So Matas sasabta na to ang side ni Madam Matas no kay isa pud sa commuter no. So kanilang ako masulti sa inyo ha. Kung mo sakay kay mo single, tricycle o nya alanganin mo sa tao, pwede nyo bidyuhan kay katungod ninyo na. Unang bidyuhan ninyo yang naong, sunod plate number, tricycle. Kung wala mo cellphone, ayaw na lang mo pagsakay. Hulatan na lang ninyo mo buntag o magdaghan ang tao, ayaw pa mo sakay para safety mo. Masa na madam? Ayun na pa masahe. Matat so masahe pa siya oh. Ayun na madam, kay kapalibre sakay ko. Tara madam ako sticker. Oh, Matas mga imsag sticker. Hala, wala na butang diri madam. Sorry. Oo, sunod na lang madam. Wala na butang sa yubak. Sige madam, salamat. Amping ha, amping.